Sa wag usa ka klase sa bitin na palgan sa duha ka balay sa Pagadian City ug General Santos City. Samtang dako nga Japanese eel o kasili na bingwit sa President Roxas sa Cotabato Province. An air report. Nabulabog ang mga nagpuyo sa usa ka balay sa Purok Sandayong sa Barangay Santo Niño sa Pagadian City. Human napalgan ang usa ka dakong sawa Lunes sa gabii. Sa video nga kuha sa tag-iya sa balay nga si Romel Bailon, makita ang sawa sa kisame sa balay nga gibalikusan ang usa sa iyang alagang manok. Saysay ni Bailon, matulog na kuno siya ni atong tungura apan daw dunay ginausig ang ilang iro. Pagawas niya sa balay, didto na niya nakita ang sawa. Planong i-turn over ni Bailon sa otoridad ang sawa nga gibana-bana ang ana sa 8 feet ang gitas-on. Sa General Santos City, usasab kabitin ang nakitaan sa usa ka balay sa Zone 9 Barangay Bula Lunes sa gabii. Sumala sa nagpuyo sa balay nga si Daryl Indela, nakita niyang ikog sa bitin sa ilang kisame. Sa iyang pagsusi, nakalukot na ikini sa junction box sa electrical wiring sa kisame. Nangayo sila og tabang sa kabomberuhan nga mo'y nagdala sa bitin sa Senro. Usa kuno kini ka klase sa Philippine rat snake nga 3 feet ang gitas-on. Sa President Roxas sa Cotabato Province, usa ka dakong Japanese eel o kasili ang nabingwit sa Cabacan River. Matod sa nakakita sa kasili nga si Love Gatela, naligo kuno ang iyang banay sa sapa dihang nahunahunaan nila nga mamingwit og kasili kay daghan kuno kini sa maong sapa. Ugi kakurat gayud nila ang pagkabingwit sa dakong kasili. Duna kini gibugaton nga 12 kilos og gitas-on nga usa ka dupa. Tungod sa kadako ug kadanlog sab niini, kinahanglang tulo ka tawo ang mualsa. Matod sa pamilyang Gatela, gasa kuno kini kay tungod niini, duna na sila'y sudan alang sa tibok banay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.